So mga igsuon, ang gitawag ni Kristo nga murag laing pangalan nya murag sag mao ni ang function sa Espiritu Santo, manlalaban. Matod pa niya, kinahanglan gyud kong mubalik ngadto sa akong amahan nga nagpadala kanako, kay kun dili ko moadto dili sad moanhi ang manlalaban. Gusto ba mong labanan sa Ginoo o dili? Kung tamparuson ka sa imong silingan, kinsa man ro'y mulaban nimo? Kinsa may gusto nimong palabanon? Ang korte o ang Ginoo? Kung hulgaon ka sa imong silingan nga patyon ka, kinsa may imong palabanon, ang Ginoo, ang Espiritu Santo o ang pulis? Taka lang mo giyaw yan. Pablater dayon, blater dayon, butangan dayon, kural ang balay, CCTV dayon, palit dayon armas, kay sukol yun. Pananglitan, nasod sa Ukraine, palaban dayon sa ubang mga nasod. Tabangi ko ninyo, kay atake ko Russia. Allied forces dayon, NATO. Ang Russia sad, kuha sad sa iyang mga hinabang, gikan sad sa mga nasod nga allied sa niya, tinabangay. Wagi ni hangyo sa Espiritu Santo nga tabangi mi. Inikawa na'y bugas, ngita dayon hain tong magpautang, kay bugas dayon, utang dayon. Niya kanusaman mo hangyo sa Espiritu Santo, kung mag-abot ng utang daan og bag-o, Ginoo in taon, tabagi mi makabayad aning utang. Adto na magsigig luhod-luhod unsaon pagbayad ang utang, mao na resulta. Muna ang ato dayang buhaton, ato gyung i-welcome ang Espiritu Santo isip oy bugtong manlalaban. Nga ang tanan natong problema, tanan natong panginahanglan masulbad basta atong dawaton ang Espiritu Santo. Nya matod pa ni Hesus, unsa may mahitabo kung ato nang dawaton ang iyang ipadala nga manlalaban? Unsa may mahitabo? Tulo ni kabutang, ingon siya, pailhon sila sa ilang sala. Ikaduha, pailhon sila unsay matarong. Nya dayon, pailhon sila unsay silot. So makailatas atong sala, makailatag unsa day tinuod nga matarong, nya makakita sad ta, makaila sad ta unsay silot. Ngilingay mong tupad ingna nakaila na kasi imong sa. Kay kining mga tao bitaw nga wa gyud Espiritu Santo, di gyud mo angkon sa ilang sa. Justified to the max. Ingno nimo sala lagi nang magpuyo-puyo. Ay, anong sala man? Ang sala kanang wa maghigugmaay, kanang kasigig away, magunsa magkinasal mo, nya sige mog away, may pangwa mi kasal, kay husay pa mong pagpuyo, tugo mo anang sala. Justified to the max. Imo man ang ikuluran imong buhok, hala sala ba na, oy, ay panghilabot diha, ako ning katungod, wa jud ko maghasol ninyo, wa ko mangayo para ikulor ani akong buhok, ug wa ka kauyon ay tanaw nako. Ana ba? Sala ra ba nang manguliktag maayo niya isod sa bulsa ang kulikta, mingon ding pare niya, kinsa may pare din Kamu ba'y pare dire? Kamu ipagpare. Ako diha sa inyong kwan. Sayunan ba sige, buyag-buyag mo sa mong nihugog kulikta da. Ato yung justifyan ba? Di kita mo ilang nga sala di ay ni. Ilhagid ang sala nga sala. Ana? Ayaw mo pag
Uyab-uyab kay pulos mo babae. Ayaw mo pag uyab-uyab kay pulos mo laki. Ato yung i-justify. Maura man gunang gugmaha, God. Maura man ang gugmaha. Basta nahigugma ka, mo care ka sa tao, tinabangay mo, mauman ang gugmaha. Sa may kalainan na nas gugmas laki o sa babae, nga maura man ang gugmaha among gigamit. Ilha ang sala nga sala. Kaya ang kalibutan karon ganahan na yung i-justify ang sala. Hastang abortion, dili na sala. Ang pagpatay bata sud sa tiyan sa inahan para sa kalibutan, dili na sala. Nguna ilha gyud ang sala. Nya kanus amata makaila og sala kun atong i-welcome ang Espiritu Santo. Unsa may mahitabo matud pa ni Kristo, makaila sila sa sala kay wa man sila motuo kanako. Pasabot ang Espiritu Santo moingon nato, wa man ka motuo sa gisulti ni Kristo, sala na. Kay ang sala manggod mga igsoon, ang dili pagtuo sa mga pulong sa Ginoo, ang pagsupak sa pulong sa Ginoo, sala gina. Bisag unsa pang atong i-justify, basta masupak na gani sa pulong sa Ginoo, sala na. Nya kung masupak ta sa doktrina sa simbahan nga nagsunod sa pulong sa Ginoo, kining atong simbahan, makasa sad ta. Muna kung moingon ang simbahan, panimbag mo matag Domingo, maingon din ta, ada sigig simba saylo tas langit oy na kasa na ka nya dayon ang pagkamatarong. Makaila kuno taon say matarong kay ang Espiritu Santo mao may motudlo nato og mo hatag nato kahibalo nga si Kristo mibalik ngadto sa amahan, nga siya na banhaw. Kay kana manggong taong matarong mobalik gina sa iyang ginikanan. Ang anak nga matarong muuli gina sa iyang ginikanan. Ang anak nga buangon asa man na magi-standby adtos gawas, mobiya gina sa amahan, mobiya nas ginikanan. Ngunay mga buangon nga mga anak. So ang taong matarong mobalik yod sa amahan. Tanawa tong prodigal son, sa dihang buangon pa siya, nibiya gid siya siyang amahan. Sa dihang nakaamgo na siya, nisod na niya ang Espiritu sa pagkaamgo sa iyang sala. Ang iya diyong gibuhat, mubalik ko sa akong amahan. Gilingian ay mong tupad. Yung na mamalik na tas atong amahan. Mamalik na ta ay pagsigi diyan. Unsa may atong okasyon nga nalayo tas abahan, kana bang kita na maoy kay ang amahan manggod mo'y magbubuhat sa tanan, maoy nagbuot sa tanan. Kana bang musugod na tagpangangkon nga mura nagkitay magkontrol sa mga butang o sa mga tao sa kalibutan. Mura bag kita na maoy kunuhay otor, kita na maoy magbuot. Mao na siya panahon na. Rabang di na ta mo sunod sa mga kasuguan sa Dios. Adaghan kay nato anay. Mauna gisunod ay Kristo pag-ingon, makaamgo niya mo sa silot. Nganuman matud pa niya dire, kay ang nagmando ni ining kalibutana gisilutana. Past tense, di ba? Ang katong usa pulos future tense, kaniray past tense. Sige kong pamalandong anong na past tense man gisilutan na. Hebaw mo ngano, ang nagmando na ining kalibutan na gisilutan na. Wa mo hebaw? Sige, kaning ako ubos lang ni nga pag-analisar. Kung silutan ka, unsa may imong bation, malinawon pa ka o dili na? Dili na, no? Malipayon pa ka o dili na? Dili na.
Sa may sunod, mahayahay ka o magkalisod-lisod ka? Kana bang silutan ka ba? Hayahay imong kahimtang o lisod? Lisod. Sige. Suway ko no nga ikay magmando sa kalibutan. Kanang imong kontrolon ba? Bisan lang sa imong pamilya, suway kontrol ang imong bana, ang imong anak, ang imong asawa, ang kanang mga tao sa inyong balay. Sulay og kontrol kanang ikagyoy magmando sa inyong kalibutan. Unsay mahitabo? Ang una gyud mawa ang imong kalipay. Kusmod kay nagnaong ka ng mga tao nga kusog kay mo kontrol, kusmod ginagnaong. Nya ang sunod, kalinaw sa inyong panimalay. Sige na lang yung kagyaw-yaw, sige na lang yaw-yaw. Amo sa na dinis parokya, napagaw na lang gud o ginaw-yaw. Ang kasige yaw-yaw din eh. Nya dayon ikatulo, sakitan ka kanunay. Sakitan. Basta magmando ka, mo kontrol ka, sakitan ka kanunay. Tanawa sila si San Pablo o si Silas, gilatigog maayo, gihubuan, purti na yung bunuga, gisud pag yung prisuhan, gilakan pag yung maayo. Unsa may ilang gibati, wa man sila nagmando sa kalibutan. Nagsigilag kanta, kanta-kanta para sa Ginoo. Porting daghanang samad, porting daghanang lagom, nagkantara, nagdaig sa Ginoo. Wa mawa ang kalinaw, wa mawa ang kalipay, wa mawa ang karelax. Yang say resulta, na uyog ang bilangguan, nangatangtang ang tanang kadado, ang tanang kadina, nangatangtang nang layas ba sila? Wala. Kaya nga naman, wa man sila mangandoy og lain pa. Malinaw naman sila. Malipayo naman. Kay ilamang gidawat ang Espiritu Santo. Pero kita, ikyas dayon. Buwag dayon. Dagan dayon. Palayo dayon. Mabutanang na yung mga asawa nga kulatahos ba na, nako dawata o sang Ginoo. Kakita jud kag kanindot anang mga bunog nimo. So di mo dapat di madan ako dawata lagi Ginoo lagi. Pasudla ba ang Espiritu Santo diyan nimo maka-appreciate yung kas imong mga bunog nya. Ang usan ako nang ikutlo kaning niya ang nahitabo nilang San Pedro, nilang San Pablo, nilang Silas nga purting bunoga nagsigi na nogdaig og kantag pasalamat sa Ginoo. Kato sa Isla San Pedro si San Juan, gilatigog maayo, kanya ona gibuhian. Paglakaw, gasigi na nogdaig sa Ginoo, salamat Ginoo, nga gihimo minimong takos nga muantos ni ining klasihas pagantos alang kanimo. Nindot, ano? Mauna ang mga taong wa magmando. Ang sa may ilang gibuhat, nangalagad sa kalibutan, sa ngalan sa Ginoo. Nangalagad. Ang magmando, silutan, mawa ang imong kalinaw, kalipay, o karelax sa kinabuhi. Gilingi imong tupad. Inakinsay nagmando ron sa inyong balay. Nya, og moingon siya nga, di kay siya mo'y nagmando, ingna, kisay nagmando anang imong naong. Nganong naingon anak mo na imong naong, kisay gamando. Ano ba? Kay basig ikaray gamando-mando anang imong kilay, kanang color sa imong buhok, hangtod na gyud nga ikanay nagmando sa imong tibuok lawas, imo nang gipangguba. Hasta gani ang genital organ sa lalaki, imo nang ilisag genital organ sa babae, kay ikaw na ginagmando, kay naa kay kwarta, naa kay abilidad, mag-transplant na ka. Ang imong dughan nga piyapi kayo kay laki ka, imo nang padakon og maayo. Nya ikaw sad babae, imo na sang pagamyo ng imong dughan, kay gusto jud kang mura kag laki tan-awon, basig ikanay nagmando. Mawa dayon ang imong kalinaw, ang imong kalipay, ug labaw sa tanan ang kabalaan sa kinabuhi. Gisilutan na ka. Nya kay mamatay man kitang tanan, nagpaabot na nato ang linaw nga kalayo. Mao na ang Espiritu Santo ni anato mulaban siya aron dili ta makatagamtam sa silot.
Pero ang iyang itudlo, ayaw gyud pagmando sa kalibutan. Do not be king in this world, but be as good servant and make the Lord the King of Kings and the Lord of Lords. Muna sa ato dinhing parokya, sige lang gitag ingos Ginoo og sa Espiritu Santo, pinaaging San Vicente Ferrer, giyahi lang gyud mi unsay buhaton. Ug unsay buhaton, amo lang sa nang buhaton. Mao na nga baligyag slat para katukod mo kumbinto. Mahuman ka na 35 million bana-bana niya, pila ra man ang slat kada adlaw. Mahuman ka ni. Musalig ta nga naay mamalit og slots. Bitaning kaning lamdag sa Ginoo ning slat-slat, naghatag gini og gitawag nato ba og ka-relax hasta sa mga modonate. Kay kung ato man kung padadag letter solicity sa ako lang na experience ba, ma-pressured ang katong gipadadaan. Wala gipadadaan ko pa, war ba ko'y mahimo karon da na mabugatan, usahay mangutang na lang kay para ihatag kay maikog pare. Pero sige lang kog announce slat adi man sa nato i-announce og kinsay ni palit. Usahay ang imong kapasidad, panalitan 10,000 ra imong mahatag, hatag kag 10,000 ana. Pero tagaan ti kag solicitation letter kay ako jud kang patagaon og 100,000 mangutkot kas imong tagaan ta mo kuta ba, mga lektor di na mo kabasa diri basta dili mo kahatag og 1,000 kada buwan. Sus mangutkot nas ana kamong mga barangay kapitan dili na mo makakuan basta kamong mga kapilya di na mo misahan basta di mo kahatag og 1,500 ang semana. Ana baron ang ma-pressured tang tanan, pero may kayong Ginoo basta man kamot lang ta, aron relax tanan, slat ako relax, kamosad relax, og di mo kapalit relax, og wasa ko'y halin nga musod relax ana, di ba? Kay relax man, malipayon tang manghatag malipayon sa kong mudawat. Gahapon galakaw-lakaw ko dito, gapalit ko kuan sa Robinsons kanang medyas ba, danag medyas ang pare no niya ana ganing dihadayon ni duol ako padir. Sus nagkita kita maopay akong pag-uli bago pa kong nauli gikas Canada ko picture sa tapadir tagpila gitong slat padir. Ako din tahatag sa din siyang slat samtang nagsuwat pa ko sangan sa naghatag slat diha na sa ni duol padir picture ko nimo, so sige jud kong tan-aw padir nasa ko'y gamay para slat padir ako iya ni maglakaw-lakaw ta, sige lang ta kadawat og slat di ka malipay ana, di ba? Awa mo malipay, awa masa mo'y palit-palit mo na ka-feel. So ang tanan nga namalit og slat malipayon kay di man pinugos gikan man sa iyang gugma niya. Ako sad nga midawat kada single slat ra may akong gipaabot. Sinang ana mohatag og 1,000 niya ang atong slat tag 100 ra, di napo na nakaslats lipay kay ko niyang mohatag sa siya 100 lipay gyapon kay kanaman one slat na raman akong gibaligya, at least one slat. Nindot kayo ang Espiritu Santo mga igsoon. Testingi ragunan ninyo kanang wa na mo'y bugas ing na Espiritu Santo unsa may among buhaton ningon din na siya fasting lang mo og 15 days. Ayaw mo pangutang pag fasting og 15 days. Inom lag tubig, di gyud mo mamatay. Tanan testingin ninyo, di ba di gyud mo mga matay. Ang mga dagkog tiyan, muhiyos, wa na kay kolesterol, wa na kay diabetes, mawa pag yun ang mga arthritis, ana. Ini ka 15 days, mga ona mo, ka, uy, gaan man day ang lawas, aning di tapatuyang og kaon, wa pay utang, na detox pa, na slim pa, ni balansi pang sugar o ang kolesterol, wa pagyoy kaguol. Nagsunod man sa Holy Spirit.
Uy, Lord, stage 4 naman ko sa cancer. Unsa man, magpakimo, dili. Landong din ka. Ingon ng Espiritu Santo. Next day nakakutob, ay na lang pagkirig-kirig diha. Pangandam na lang sa atong panagkita dito sa langit. Awa na, relax kay ka. Di na ka mumata. Awa na, patay na yun. Nga naman, magparas pag yung kang atos ospital, nga sa emergency palang daan, gatos-gatos tausa na ang imong magasto. Unya, maabot din ka sa ICU, porting mahala. Unya, inigtatak dito, tulo palang kaadlaw, tag 200,000 na itatak. Unya, namatay ra ba yung ka dito? Di ra ba i-release kung dili ka makabayad? Mo, abot ra ba ka usahay nga rispare? Ningong pare, mupay ako untay mangulikta ni, ako naman oy kuliktahan. Nganong gidali-dali pa magyugdas ospital, nga naa naman pang-ending naman. Mao to si St. John Paul II, pag atake na gid niya, katapusang atake, ingon na gid siya, kuhaan na ng tanang mga prolonging devices. Ayaw na kog dadas ospital. Gahuwat na lang ang mga tao kanus asya mamatay. Di ba? Kay klaro man niya, kay ang Espiritu Santo may nag-guide niya. Klaro man niya, nga dili na ko kinahanglang mo atog ospital. Ano ba? Sige, ligay mo tupad katapusan. Ing na, ayaw kay pagdali-dali atos ospital ha. Kay mahasol ang uban. Mahasol. To abiyata dito'y sangkuanan ang langit, nga ano yung anhi magitas kalibutan. Ayaw lagi paghari-hari sa kalibutan. Ayaw pagmando sa kalibutan. Servant ra gyud ta. Nindog na ta.